kasagaran mong gus mga Kristiyanon karon, easy ra kayo tanga mudaot sa mga alagad sa Dios o wa ta kabalo nga kita di ay mo nadaot, no? Usahay kung mo dili taganahan sa pastor, dili taganahan sa pamaagi sa simbahan, usahay mo muaw ta sa simbahan, magpabilin ta og mga pagdaot sa pastor sa gigamit sa Dios diha nang mga simbahana. So ang ending kung ato nang gihimo, kung pinili to sa Dios tong atong gidaot, kita gyoy maalaot. Kay kanang maong verse giklaro diha nga ayaw hilabti ang ako ang mga pinili. Now tagaan ta mo example sa Biblia nga tulo ka example nga gihilabtan nila ang pinili sa Dios ug sila hinuon ang nadaot. Una, si David. Si David hilabtan siya ni Haring Saul. So si David gihugan ni Prophet Samuel saka pinili nga mo'y musunod nga hari. So sadyang gidumtan siya ni Saul, sadyang gilabtan siya ni Saul, buot ni Saul, Haring Saul nga patyon si David. Si Saul mo'y gisamok sa dautan nga espiritu. Kung imong tanawon, hangtod sa katapusang ginanhawa ni Saul, nagantos siya sa pagsamok sa dautang espiritu. Mao gani ito nga nagunay na laman sa iyang kaugalingon. So mo to yung number 1 nga example. And number 2 nga example, nato bitaw si Haman ug si Mordecai sa Book of Esther. Si Haman gidumtan bitaw ni si Mordecai gidumtan bitaw ni Haman, buot niyang bitayon. Unya kay si Mordecai usa ka pinili nga katauhan o pinili sa Dios. Muna nga ang nahitabo ni Haman, siya mo'y ang ending siya mo'y nabitay. And last, ikatulo, si Daniel. Si Daniel gi-accuse siya sa mga nasina niya dito sa Babylonia, katong mga maalamon. So ang ending is si Daniel tato na natambog sa langob sa leon. Ang ending is giluwas siya sa Ginoo, unya ang gipuli kato Hinoo mga nag-accuse niya, kato mga naghilabot niya. So ang ending sila mo'y gikaon sa leon. So inana bitaw ang samputanan sa tao nga manghilabot sa pinili sa Dios. Nung ayaw kumpiyansa igsuon, kung hilabtanon ka sa gigamit sa Dios, ikaw mo'y malaot ana. Kay ang Dios mo'y manimalos. Bisan tuod og dili kabalo ang imong gidaot nga pinili sa Dios. Bisan tuod wala kabalo, pero kung ang Dios mo'y mobalos diha nimo, alakan sigug ka. Munang salamat kayo, pahinumdum lang ni sa mga kusog nga mudaot sa mga pinili sa Dios. Salamat, God bless.